samahan ug sanang sa Espiritu Santo. Ang grasya karino sa Dios sa atong Amahan o Jesucristo atong Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisa ako sa Dios nga magkagabahon sa tanan o kaninyong mga igsoon nga nagalapas sa akong uyamon sa panguna, sa puno, sa buhat, o sa walang pagbuhat sa kinahanglan o ato. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na amuyo ako ng Santa Maria kanunayang unay, sa tanan mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo ang Diyos. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkakagahom sa tanan ug pasaylo ng atong mga sala danon unta kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa kalikasan.
pagayag sa imong kamatuoran, magatultol ka namo nga kang Kristo, himuha nga mga nagasunod kaniya, magsalingway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hariwan kanimog sa Espiritu Santo, Dios Santo sa kahanturan. Kinulugikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises mingon ngadtos katamban, kung patalibugan ninyo siya, ug dumanon niya ang mga sugo na isulatin basahunan, ug kung balik kamo sa Ginoo, ang Diyos sa kinasing-kasing kayo. Dili lisod nga gihatag ko kanimo sugo karong adlaw, wala kini dito sa langit, niya tuas sa dayon. Dili kamo makaingon, kinsa ang nakuha nini anang panahon, aron kita makatungog o makatumag niini. Wala sa kini dito sa tabok sa lawod, nga mingon kamo, kinsa may matabok aron pagkuha nini, aron makatungog kita o makatumag niini. Duhol ra kayo kini kanimo, ana-ara kini sa inyong baka o kasing-kasing, busa makatuman kamo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dangog sa Ginoo, sa inyong kinakatingalahan ug mabuhi kamo. Dangog sa Ginoo sa inyong kinahanglan ug mabuhi kamo. O Ginoo, namoyo ako kanimo sa panahon sa imong kaayo. O Diyos, sa iyong dakong kaluoy, tubaga ang imong walay punong nga panabang. Tubaga ko, O Ginoo, kaulat tinutupan ang imong kaayo, sa imong kaluoy, lingina ako. Dangog sa Ginoo sa inyong kinahanglan ug mabuhi kamo. Nag-ul ako ug aniya sa kasakit. O Diyos, sa imong makaluwas nga hinabang, panalipdi ako. Dahil ko ang ngalan sa Diyos, diha sa awit, o himayaon ko siya, uban sa kasalanan. Dangog sa Ginoo sa inyong kinahanglan ug mabuhi kamo. Tanawa kamong mapausan mo, o pagsadya, kamong manangita sa Diyos, maglipay punta ang inyong kasing-kasing, kay ang Ginoo nagapatalingog sa kabos, o sa iyang iyahang ginagapos, diha niyang tamayo. Dangog sa Ginoo sa inyong kinahanglan ug mabuhi kamo. Kay ang Diyos naluwas sa Sion, o magtugod pag-usab sa mga syudad sa Huda, ang anak sa iyang sulugoon, maay makapanunod niini, ug silang nituma sa imong ngalan, magpuyo niini. Dangog sa Ginoo sa inyong kinahanglan ug mabuhi kamo. Kinutlugikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Colosas. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganay anak ug labaw siya sa tanang binunga. Kay pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang. Ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang gustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga
aron siya ang maguna sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghubot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak, ipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak dito sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Hinayaw ikaw, O Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagpitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan, o di unsa man nimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, igugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, ug sa tibok mong kalag, ug sa tibok mong kusog, ug sa tibok mong una-una, ug higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Aman ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya ug mao nga nangutana siya kang Jesus. Kinsa ba diay ang akong isig katawo? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunbog o gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo, nilabay lamang siya agi sa tikas daklim. Unya, nahiagi usab ang usa ka levita, ug niduol siya ug mitanaw sa tawo, ug unya misayo lamang agi sa tikas daklim. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana, nahiagi sa gitulisan, ug sa pagkakita niya sa tawo naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niya lana ug pino ang iyang mga samad ug gibukusan. Unya ipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan. Ug dito iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tigatiman sa abutanan ug mitugon. Galma siya ug inigbalik ko dinhi bayaran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man ining tulo sa imong una-una ang nagpakita nga isig katawo
sa gitulisan ang magtutudlo sa balaod ni tubag kadtong naluoy kaniya. Si Jesus ningon busa, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa inyo. Dahil ikaw, O Kristo. Mayong buntag mga igsoon kang Kristo Ayong buntag sa Pagod. na nakita karon sa ikanapulo limang Domingo sulod sa tuig. Mga igsoon, kasagaran makamatikot kita nga kanunay mogamit si Jesus og mga sambingay sa iyang pagwali, sa iyang pagpadayag sa pulong sa Dios, sa iyang mga tinunan. Nganong kahat? Nganong mogamit siya mga sambingay? Si Jesus mogamit og mga sambingay. He would use some examples nga common sa mga tao mga igsoon aron dali masabtan sa iyang mga tinunan kung unsa man ang ganahan niyang ipasabot kanila. Mogamit siya mga bagay, mga hitabo aron dali sila makarelate sa iyaha. Ug usa sa pinaka sikat niyang sambingay or mayon natong parable mao ang the parable of the Good Samaritan or ang sambingay sa maayong Samarianon. Sa wala pa si Jesus may igsoon makasulti ining sambingay sa atong ebanghelyo naay usa ka eskriba o magtutudlo sa balaod ang miduol ug misulay pagbitik kang Jesus. Kining mga eskriba, kining mga magtutudlo, kining mga pariseyo, ganahan gud ni sila mangitag bikil kang Jesus sama sa uban sa ato diri. Yung mga tao jud nga naay ganahan mangitag bikil sa iyang isig ka tawo. Bisag unsa nindot ang ibuhat sa usa ka tawo, mangita jud bikil. Pananglitan mo sa atong gobyerno, nindot ng ibuhat sa gobyerno, mangitag bikil. No, they are what we call mga fault finders. Mauna nga ang mga eskriba sa mangitag bikil, mangitag higayon sa pagbitik kang Jesus. Mauna nga nangutana siya pagtutudlo unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhi dayon. Perhaps mausad na ang atong pangutana sa Dios. Unsa man ang akong buhaton no in order for me to have eternal life. Gitubag siya ni Jesus pinaagi sa usasad kapangutana. Unsa may giingon sa kasulatan? Because kapag ibaw si Jesus na kini siya no magtutudlo sa balaod. So Jesus asked him, no unsa man ang giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag kini the two greatest commandment. Higugmaa ang Dios, ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong puso ug sa tibuok mong hunahuna ug higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. These are the two greatest commandments mga igsuon kang Kristo. Kining tubag sa magtutudlo, Jesus affirms this one. Mao nang ingon si Jesus, gusto ang imong tubag. Kining tubag ni Jesus mao kining tubag sa magtutudlo sa balaod mao bisan ang gitubag ni Jesus katong naay tawo nga nangutana jud sa iyaha no ingon ang tawo unsa bagyod Ginoo ang labing mahinungdanon nga sugo diha sa kasubuan. What is no among these laws, among these commandments, unsa jud ang labing hinungdanon? What is the greatest
among the commandments of God. So, naatay napulong kasugo sa Diyos. Makamemorize mo. Wala tayong wireless microphone. Hindi magsuroy-suroy yung ta. Pero basig sunod Domingo, wala naman yung iba. Mabuyawan na. Napulong kasugo sa Diyos. Okay. Higugma ang Diyos labi sa tanan. Number 1. Ikaduha, dili ninyo gamiton sa sayop ang ngalan sa inyong Diyos. Ikatulo, hinumdumi ang adlaw nga ipapahulay o balaana kini. Ikaupat, pasidunggi, honor your father and your mother. Pasidunggi ang imong mga ginikanan. Ayaw pagpatay, ayaw pagpanapaw, ayaw pangawat, ayaw pagbaton o bakak sa inyong silingan, ayaw kasina sa asawa sa inyong silingan, ayaw kasina sa balay sa inyong silingan. These are the 10 commandments of the Lord. Pero kahibaw ang Diyos na dili nato ma-memorize ni tanan. Usahay apil na nagwali ani. Pero ingon ang Diyos, since nga dili man mo makamemorize ani tanan, we will summarize that into 2. Duha na lang. Una, higugma ang Diyos labi sa tanan. Ikaduha, higugma ang imong isig katago. O saro, hindi mo mamemorize ang duha na lang. Higugma ang Diyos o higugma ang imong isig katago. The first 3 commandments pertains to our relationship with God. No, ang paghigugma sa Diyos, no, dili gamiton sa sayo pangalan sa Diyos o hinumdumi ang adlaw nga ipapahulay. This pertains, the first 3 commandments of the Lord pertains to our relation sa Ginoo, sa Diyos. And the 4th until the 10th commandment pertains to our relationship to our brothers and sisters. So morning, may isod kang Kristo. No? Ang napulo kasugo, Jesus summarizes that into 2. Pagigugma sa Diyos and pagigugma sa atong isig katawo. Ang pangutana karon, kining duha atong pagituman. Ito ba? Yung tulog-tulog niya. Paghigugma sa Diyos, higugma ba ninyo ang Diyos? Ito ba? Hilong na. Okay, higugma ang Diyos. Gituman ba ninyo ang mga sugo sa Diyos? Hilong na. Na. Panangitan. Dili ninyo gamiton sa sayop ang ngalan sa inyong Diyos. Don't use the word of God in vain. The name of God in vain. Yan. Kung sa man ang iusulti sa uban, nagsumpa-sumpa sa gobyerno, no? That sa last part, so help me God. Nagituman, hindi magkorap. Katong mga nagninyo sa tubangan sa Diyos, nagsaad-sad. Father, pwede English lang. Nga naman, indol paminawon, no? For richer and for poorer in sickness and in health, till death do us. Nabuwag man. Igamit ang ngalan sa Diyos. Kining ikatulo. Hinumdumi ang adlaw sa ipapahulay o balaana kini. Ituman man nato ni. Are we faithful to our obligation every Sunday to attend the holy sacrifice of the Mass? Ang uban na anay mga rason, Father, wag ko nakasimba, pero nisimba man ko sa TV. Nisimba man ko online. Gibuhat ka ng mga misa online, no? Para katong pandemic lang. The Mass online is not a substitute sa real Mass
sa atong real presence diri sa sulod sa simbahan. Bisan sa gawas ka simbahan, no, but you are in the vicinity sa simbahan. So naghanang rason, kayo ba ang Diyos sa kung sa itinapon nga rason? Makapamaka kita sa ubang tao, pero dili kita makapamakak sa Diyos. We can fool everybody, but we cannot fool God, because God knows what is in the recesses of our hearts. So muna, nauna ang suko, higugma ba ninyo ang Diyos? Ba na ito ba? Ikaduha, paghigugma sa atong isig katawo. Higugma ba nato atong isig katawo? Kinsa ang atong isig katawo? Mauna nga gisulti ni Jesus karong adlaw ang sambingay, no, the parable of the Good Samaritan. Nga usa ka tawo, usa ka Samaritan, nitabang sa usa ka Hudiyo. Kining duha katawanan ang Samaritan ug ang iyang gitabangan, they are mortal enemies. Pero no, katong nakita sa Samaritan nga kinahanglan og tabang kining tawhana, he set aside their differences. Bisan nag-away sila, ug iyang gitabangan kining tawhana nga nanginahanglan og tabang. In other words, no, mga igsoon ng Kristo, our neighbors, ang atong mga igsoon goes beyond boundaries. Even our own enemies. Follow-up question. Gusto na, higugma ba ninyo ang inyong isig katawo? Apil na inyong kaaway? Nakikiniligid na. Ano ito ba? Ha? Isig katawo. No? Isig katawo. Ang atong santos nga kasulatan mingon sa ato nga, pray for those who persecute you. Iampo katong mga nagpasipala nimo. Do we pray for them? Iampo nato atong isig katawo. Unsa na klase sa pagampo atong iampo nila? Nagasman unta na siya, kabangan unta na siya. Ang anak, Jesus is telling us today, no, to love our neighbors, including those who persecute us, including our enemies. Muna gisulti sa ato karong magisuon kang Kristo. Hinaot nga ang atong pagsimba, ang atong pagkareliyoso, dili lang magpabilin diri sa sulod sa simbahan, but we should apply that outside as we go home to our respective places. Dili lang diri sa simbahan, no? Diyos nun ka. Pagawas nimo sa simbahan, maurang ihapon. Dili makita. Timan iyang gisulti sa ato sa atong Diyos, no? Nga dili tanan nga nagtawag kanako Ginoo, maapil sa paghari sa Dios. Diri sa sulod sa simbahan, magsige tagsulti Ginoo, Ginoo. Ingon si Jesus, dili tanan nga mutawag kanako Ginoo, Ginoo, maapil sa paghari sa Dios. Kinsa man diay ang maapil sa paghari sa Dios, ang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan sa langit. So ang atong pagsimba, ang atong pagampo, dili ra diay siya assurance in order for us to attain heaven. But this faith of ours should be translated into action. Dili ra tataman sa Panginoon nga ay iampo ta. Unsa man isip usa ka Kristiyano, unsa ang imong buhaton? Gibuhat para sa imong isig ka Kristiyano, isig ka tawo. Kay puro lang kita pagtuo, yung walay buhat, matud pa ni Santiago, no, faith without word is dead. Ang pagtuo nga walay binuhatan, usa ka patay na pagtuo. So muna, ingon kita nga higugma nato ang Dios,
it should be coupled with our love of our neighbors. No? Kay katod pa ni San Juan sa iyang unang sulat, ang moingon nahigugma siya sa Dios apan wala mahigugma sa iyang isuon kanang tawhana bakakon. Suko ka, Father. Wala mo sa ko. Pagkawasan. Yan, ingon mo. O pangutan, higugma niyo ang Diyos. Wala. Kay ingon si San Juan, ang moingon naghigugma niya ang Diyos, pero wa niya higugma ang iyang isig katao kini tawhana bakakon. Sumpay niya, kay kon ang iyang igsuon mismo nga iyang makita, wala gani niya higugma, unsaon niya paghigugma ang Diyos nga wala niya makita. So mga igsoon ng Kristo, mao ni ang dakong challenge sa ato karon. Isip usa ka Kristiyano, isip usa ka Katoliko. Hinaon nga dili lang tahantod sa ngalan. No, sayon ang maging Kristiyano. Bunyagan na ka, Kristiyano na ka, pero lisod ang magpaka-Kristiyano. Kay daghang mga balaod nga gisulti si Jesus sa atong Ginoong Dios sa aton. Pero do we have a choice? We have a choice to take it or leave it. Pero ingon si Jesus, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan dili pinaagi na. If Jesus is the way, the truth, and the life, wa na kitay laing dalan pa nga dapat agyan, kundi si Jesus lamang. Kung ganahan ka mo palangit, kini ang mga balabot sa ating Diyos. Lisod, pero kung kini, no, kung ganahan kita magpalangit, maningkamot kita sa pagsunod. By our own strength, dili natin ni kaya. That's why we ask the Lord for strength ngayon tagtabang sa Diyos nung nga hinaot atong matuman ang iyang kabubuton diri sa iyo. So mga igsoon kang Kristo, mo niyang mensahe sa ato karong adlaw. Ang pagsunod sa balaod sa Diyos. And the two greatest commandments of the Lord, love God above all and love our neighbors. No? Hinay-hinay na mong higugma sa inyong isig katao, sa inyong mga silingan. Katong wa nagtingog-tingog, magtingog-tingog na, kanong nagbumul-bumul, no, magtagdanay na, katong mga silingan nga pila na katuig nga wa nagtagdanay tungod sa muhol. Awa lagi mo. Tingganay na. Katong mga anak nga wa nagtingog-tingog sa ilang mga ginikanan, unsa man ang imong gipaabot, magilakila na katong patay na. Magkakos-gakos ka sa lungon, aron makita sa tawa mo, pinangga yun niya ang iyang inahan, ang iyang ginikanan. Unsa na drama? Katong buhi pang imong ginikanan, wa galing imong ibisita. Dili magaling imong text. O i-chat. Dili galing imong i-kiss. Mukis ka sa laing tao, dili galing imong kadugo. Pero imong ginikanan, imong kadugo, pila ang pag-igsoon nga wa magtingganay tungod lamang sa mga inheritance katigayunan. Nagbumul-bumul na. Mga igsoon kang Kristo, this is the sad reality. Sakit kini paminawon, pero mao kini ang tinuod. Ganahan kita magpalangit, mauni ang balabod sa Diyos. Higugma siya o higugma nato ang atong isig katao. Gani assignment karong gabi antes mo tutulog. Pangutan ang inyong kaugalingon. Higugma ba nato ang Diyos? If you said yes, follow up that question. Do I love my neighbors, including my enemies? If dili nimo matubag ang ikaduha, wala kay angay mo inyon kay higugma nimo ang Diyos. Kay klaro ang isuwat ni San Juan, ang inyon kay higugma niya ang Diyos, pero wa niya higugma iyang isig katao kining tawhana bakakon.
Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan nga makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanan mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang butong anak sa Dios. Diyan sa amahan sa wala may kaibigan. Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Diyos ikan sa Diyos nga matuod. Diyan ang pilipinuhan, usag kinaya sa amahan. Pinaagi kaya na nahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, alang sa atong kaluwasan. Ikanaw siya ikan sa langit, sa lalang kay Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, ikan ni Maria nga uday, ug nahimong tao. Tungod ka natong bilangsan siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagato siya na matay ug ginugong. Sa ikatulong adlaw na banaw siya, aron matuman ang kasulatan. Isa ka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Ubalik siya nga mahimayahan, aron paghukom sa mga buhay ug sa mga miltay. Ug ang iyang inarihan walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanod sa anak, dungan sa mahanod sa anak, isipat siya o ihimaya, ug isulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyan, alang sa kapasayuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga pinatay, ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Mudamog kita karon ngadto sa Ginoo dala ang atong mga pag-ampo. Pangayoon nato ang iyang tingog magbago kanato diha sa atong pagigugma sa Dios ug sa atong isig katawo. Mungon kita, may gugma ang Dios patalimhuki ang among mga pag-ampo. Mapahigugma ang Diyos, patalimugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, padayong bukas sa paggiya sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. May gugma ang Diyos, patalimugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdong, maglingkawas sa mga kabos, gikan sa kawadon, ug magwagtang sa tanang paagi sa injustisya. Mag-ampo kita sa Ginoo. May gugma ang Diyos, patalimugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagdumili sa pagpamati sa Ebanghelyo o nanimuha sa pagpahilom sa simbahan, nga maabli ang ilang mga dalunggan, alang sa tingog sa kalinaw, ug ang ilang mga kasing-kasing, alang sa makanunayong presensya sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. May gugma ang Diyos, patalimugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga idaran, ug mga huyang, ug ilabi na sila nga himalakyon, mahupay tungod sa ilang kasayuran sa naghingapin nga gugma ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. May gugma ang Diyos, patalimugi ang among mga pag-ampo. Nga imo tag-isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. May gugma ang Diyos, patalimugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay matuuhon, makaangko na sa ganti sa kinabuhing tunhay dito sa langitlong gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. May gugma ang Diyos, patalimugi ang among mga pag-ampo. Diyos sa mga mahal, ikaw ang among kalikpon o panalipon. Abliha ang among mga kasing-kasing alang sa iyong grasya, sa iyong kanunay namong masayran, ug buhaton ang imong kabubuton. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-ambog ang aron nga ang sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahal makagagawon sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, ug himo ang kining Eucharistia, magtabang ka namo sa pagtuo niya sa kasantos ug sa pagtuo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Imayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay matalo. Santos nga mahal Dios nga dunhay ug makagagahom sa tanan. Amay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas niya kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamon sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasanyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong ng pag-away. Santos ngayon ikaw Ginoo ang tuguran sa tanan kasantos. Ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa tubo ni Jesucristo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kabalingon, nikuha siya ang pan. Ipasalamat kanimo, nipitas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug lingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mga akong lawas nga itugyan anak kanimo. Sa samang paagita ko sa panihapon, mikuha siya sa kanis. Ipasalamat kanimo pag-usap, minhatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug lingon. Dawata kini ug Panginoon ka mga tanan di kanini. Kay kini mao ang kanis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga imula anang kaninyo ug anang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasayo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahadat din kanimo ang mga anlilingpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawas sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinungdobi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo ang Papa, ni Julito ang Obispo sa tanang mga pari. Hinungdog usab ang among mga igsoon nga namatay. Malaumon nga mabanaw sila, o ang tanang nga namatay gikan sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kami nga hayag na makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Albana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dayon ug amo ikaw mahimayaon. Pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya wan kaniya biha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahong nga mahan diha sa sa Espiritu Santo. Ang tanang tumugog himaya hangtod sa kaangturan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahali kay kami kanunay sa sala ug mahidayon sa tanang kasama. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Jesucristo, naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw na nawa akong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibog sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahinusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Mga igsoon, ipakita ta ang pag-inigsonan. Hinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulaan ang gidapit alang sa palihapon sa Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni Eucharistia, himoa ang among kaloob, nga imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Pag-ako sa mga Valenciano ngadto sa inahan sa mga sinaligon, kitang na. Kaluy kami, Senyora, o ginahan namo. Panalindi ang among panay, ang among lungsod, ang among nasod ug ang tibuok kalibutan. Ipahilayo ka namo ang mga kadautan, katalagman ug mga kasamo. Iusaha ang mga kasing-kasing nga nagkatibulaag. Uban sa kalipay nga among pagabation, isip imong mga anak. Pinaagi sa imong panabang, maatagan unta ang tanang parokyano sa mga grasya nga ilang ikinahanglan sa kalagos sa lawas. Tanduga ang mga makasasala na nabalik sa Diyos. Tabangi ang mga masakiton nga sila magpapayuhon sa ilang iantos. Lamday ka yung kasiga ang among mga sinimeresta na makahalad sila sa ilang kinabuhi. Isip mga pari nga gikan sa Valencia. Iyahe tutuli kanunay ang among mga kaparian, mga madre, mga reliyoso, o mga misyonero, nga magmakatunayon sila sa ilang bukasyon sa pag-alagad sa Diyos. Mayo sa unta kami uban kanimo sa gingharian sa langit, ug magsimba ug magdayo sa langitong Amahan, uban sa imong anak nga si Kristo, nga nahimusa sa Espiritu Santo. Amen. Palingkod kami. Atong pasalamatan and sponsor sa atong bulang karon nga mao ang God of Power movement. Ato sila hatagan sa basika pagkakayos nila. Mga pahibalo. Ang sponsor sa bulang sunod na Domingo mao ang grupo sa Love One. BEC Masa Schedule, July 15, Martes. BEC Barangay West Calaba, alas 6 sa gabi, Barangay Gymnasium. July 17, Jueves. BEC Barangay Hawa, alas 6 sa gabi, Santo Niño Chapel. July 19, Sabado. BEC Barangay Wongbo, alas 6 sa gabi, Fatima Chapel. July 16, Miyerkules. BEC Liptong Fiesta Mass, alas 10 sa buntag, Mount Carmel Chapel. Ang replika nga imahen sa atong patrona, inahan sa mga sinalikway, anaan na karon sa BEC Barangay Kalayugan. Ihatod kini sa BEC Barangay Lunga sa San Vicente Ferrer Chapel. Sunod nga Sabado, July 19, sa alas 9 sa buntag. Nagapadayon ang catechism for First Communicants sa matag adlaw nga Sabado dinhi sa parokya sa alas 3 sa hapon. Sa mga BEC barangays, palihog lamang sa pagduol sa inyong mga katekista. Ang Divine Mercy Official Community sa atong parokya, mga sa ulo sa ilang ika-31 na anibersaryo karong July 19 adlaw nga Sabado. Ginapit ang tanan sa ilang Thanksgiving Mass na sa ulubon sa alas 10 sa buntag dito sa kapilya sa Divine Mercy sa Barangay Hawa. Giawhang ang mga kabataan sa pag-ali sa atubangan for the blessing. Daghan kaayo salamat o manipul-manipul.
Mag-aampo kita. Langit ng Amahan, may gugmaon sa tanan, nagadayi kani-kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Jesus, nga among manunubos. Gibendisyonan niya ang mga kabataan nga midungol kaniya. Dawaton unta niya nga mahinampon sila nga midungol kaniya karon. Tanawa nga may gugmaon kining mga kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panamigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug atubangan sa tanan. Kining bendisyon among ipangayo. Amahan, pinaagi sa imong hinigugmong anak sa Jesucristo among Ginoo. Amen. Amahan namo. Anak sa amin, pagdaya o pag-ibahan, mabuti na mo ang iyong pinagalitan, matutuhan ang iyong pag-o, hindi sa iyo pa ang iyong sa amin. Ang talan na ako sa malatanaw, ihatag ka na mo kalunataw, upang sa iyo ang kami sa among pagkasama. Ngayon, nagpasayo kami sa manakasarap namin. Piliin mo kami ituyan sa Panginoon, ginawa sa kami sa lahat. Puno sa grasya, ang Ginoo ang alaanin mo. Ulaan ka sa mga kainatan, pupulaan ang tuba sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, Yapo kami sa kasal, lalo sa oras na ang kamatayan. Amen. himaya samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinulan, karon sa kiyapon, hangtod sa kamatulan. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ug manalangin kanilang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Ngayong bundag sa tanan.